Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikakawhaag 5 nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Sumala sa kasinatian sa kadaghanan, dunay panahon nga maghatag kitag husay ngadto sa mga tawong atong gialagaran, sa atong pamilya, sa atong kaugalingon, kun unsay atong gihimo, sa atong salapi, sa atong panahon, sa mga tawo, ubutang nga anaa sa atong responsibilidad. Ingon usab niini sa atubangan sa atong Ginoong Dios. Gipuy-an ba nato ang atong katungdanan sa atong kaugalingon o sa mga tawo nga gipiyal sa Dios kanato? Giunsa man nato pagtukod ang gingharian sa Dios dinhi sa atong taliwala? Gihagit kita sa atong ebanghelyo karon nga isip piniyalan kita, muhatag gayod og husay atubangan niya. Busa, uban sa pagpasalamat sa gasa, sa kinabuhi, nga gipaambit o gisalig kanato sa Dios. Ato nang andamon ang atong kaugalingon, alang sa atong pagsaulog, niining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panahiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tao, dinhi sayo Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Ama, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami, kanimo, nagpasalamat kami, kanimo, nagadaig kami. Kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Jesucristo, tugtong anak sa Ama, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, Ikaw nagalingkod sa tuusaan. Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Ama. Amen. Magampo kita. Umahan gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuang nga mahigugma kami kanimo, ug sa usa-usa kanamo, aron mo dangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo, pinagi sa mo Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Pamati niini, kamong nagtamak sa mga timawa,
og naninguha paglaglag sa mga kabus. Nag-ingon kamo sa inyong kaugalingon. Dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw aron makapamaligya kami mga trigo. Kanus aman matapos ang adlawng igpapahulay aron makabaligya kami sa among trigo. Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan ug usbon ang timbangan aron paglimbong sa pumapalit. Ibaligya tagmahal ang walay pulos nga trigo ug paliton ta ang kabos sa presyo sa usa ka pares nga sandalyas aron mahimo siyang ulipon. Ang Ginoo ang Dios sa Israel nanumpa. Dili ko gayud hikalimtan ang ilang daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Daiga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Daiga ngalan sa Ginoo. Daigunong ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Labaw sa tanang kanasuran mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan ng iyang himaya kinsay sa Ginoo atong Dios nga gipalingkod sa trono sa kahitasan ug nangadung-aw sa langit ug sa yuta nga anaa sa ubos. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Gihibayaw niya ang ubos gikan sa abo. Gikan sa kalapukan iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron siya uban sa mga kadagkuan, uban sa mga kadagkuan sa iyang lungsod. Daiga ang Ginoo nga nagabayaw sa kabus. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Busa awhagon ko kamo una sa tanan nga kinahanglang himuon ang mga pag-ampo, mga pangaliupo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios alang sa tanang tao, alang sa mga hari
ug sa mga tanang nagmando, aron makabaton kitag mahusay ug manlinawong kinabuhi. Dios nun og subay sa hustong pamatasan. Maayo kini ug makapahimuot sa Dios nga atong manluluwas, nga buot nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa nga matuoran. Kay may usa lamang ka Dios, usa lamang ang naghiusa sa Dios ug sa mga tao. Ang tao nga si Kristo Jesus, nga mitugyan sa iyang kaugalingon aron pagluwas sa tanang tao. Kini ang kamatuoran nga luwason sa Dios ang tanang mga tao sa gitagal nga panahon. Kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol ug magtutudlo sa mga dili Hudiyo aron pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo o kamatuoran ug wala ako magbakak. Buot ako nga magampo ang mga lalaki sa tanang dapit, magampo nga binayaw ang mga kamot sa walay kasuko ni panaglalis. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaha kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko, ug kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dagko. Busa kun kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ning kalibutana, kinsa may mupiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi? O kung dili kamo kasaligan sa mga butang sa uban, kinsay muhatag kaninyo sa inyong kaugalingong mga butang? O walay tao nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dumta ng usa ug ang usa iyang higugmaon, o unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka o Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong adlaw sa tanan. Ining Domingguha ato kining gipahinungod alang sa tuma ka igsuonan nga mga nagmasakiton. Mga igsuon nato nga nagmasakiton nga naas ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay sa mga tambalanan, ug sa mga igsuon nato nga nagmasakiton nga nagsunod nining atong TV Mass. Atong santos nga ebanghelyo karon mingon, kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko. Adunay usa ka istorya sa usa ka inahan
nga diin miabot sa punto sa iyang kinabuhi nga siya nagmasakiton. Miabot nga wala ni siya igong kusog, dili na makabarog, ni dili na gani makabuhat sa bisan unsay angayng buhaton. Mao nga iyang gihuna-huna nga wala na siya gamit o wala na siya pulos sa iyang pamilya. Para niya pabigat na siya sa pamilya. Apan sa kaadlaw niya na nakahuna-huna siya nga ngano kining akong sakit, ako ining gamiton diha sa pag-ampo. Kay mao man lang niya ako mabuhat karon ang pag-ampo. Akong buhaton ning tanan ning nahabiling mga tuig sa akong kinabuhi sa pag-ampo. Tuod man, kada adlaw na siya mag-ampo, magrosaryo, magnobina sa mga santos, na magpiesta ni anang panahuna. O gani, kini nakapausab sa iyang disposisyon. Og labaw sa tanan, kini nakapausab sa dagdan ug dagway sa ilang banay. Ang iyang mga anak na makakita nga ilang inahan nga nagmasakiton, nga bisan pa man sa gihambin nga kasakit, anaa gihapon kaniya ang pagkamalipayon. Gani, maoy nakapadasig sa tibuok pamilya, sa iyang mga anak ug sa iyang bana pagpaningkamot, paglahutay, aron mo padayon sa panaw sa kinabuhi. Mga igsoon ko ni Kristo ang mensahe sa atong ebanghelyo nga ang gagmay nga mga buta nga gihalad nato uban sa gugma ug pagtuo mahimong dakong gasa ug panalangin alang sa uban. Dinatong ebanghelyo karon mga igsoon, dunay tutulo ka punto nga atong pamalandungan. Una niini mao kini, pagkamatinud-ano nato sa gagmayng butang. Sa atong istorya, para niya walay bili ng iyang kinabuhi, kundi gipaagi na lamang niya sa pag-ampo. Matawag nato nga simple kaayo nga pamaagi, pero dako di og kausaban diha sa iyang kinabuhi o sa tibuok pamilya. Nga bisan gamay lamang, basta gikan sa kasing-kasing, dako na kana sa Ginoo. Ikaduhang punto mga igsoon, ang pagsalig sa Ginoo, isip tinuod nato nga agalon, o tinuod nato nga bahandi. Sa atong kinabuhi karon o sa atong palibot, daghan kaayong mga matawag natog makapugong nato aron makaangkon taan ng kalipay ug kalinaw sa kinabuhi. Sa daghan nato mga gipas-an nga mga problema sa mga panghitabo sa atong nasod, sa mga panghitabo sa simbahan, nga usahay makapawad nato sa kadasig. Apan karon gipahinumduman ta sa Ginoo nga dili kita magpadala sa mga kalibutanon nga bahandi. Kay usahay ang atong pagkinabuhi, ato na lamang itugyan diha sa mga kalibutanong butang, sa kwarta, sa gahom, o sa bisan unsang kalibutanon nga mga bahandi nga usahay makapapugong nato sa pagpaningkamot diha sa paglahutay sa panaw sa pagtuo. Atong hinumduman nga kining tanang bahandi, gahom o kalibutanon ng mga butang, mulabay lamang, apan ang gugma sa Dios, dili gayod. Ikatulong punto mga igsuon, ang paghalad sa atong mga kasakit o pamaningkamot, uban ni Kristo, ug ang pagpalambo sa tiunay nga pagkigrelasyon sa uban. Nindot kaayo paminawon mga igsuon, nakitang tanan sayod ko, nga daghan kay tag mga gipangdalang mga kabugat sa kinabuhi. Dili man gani pinansyal, kundi diha sa atong mga balatian, kundi man gani balatian diha sa atong mga relationship sa usa-usa, nga usahay mo'y makapabulag kanato sa tinuod na presensya sa Dios. Gipahinumduman kita ni Hesus sa paghalad ni ining atong mga kasakit, paghalad sa atong mga pagbudlay adlaw-adlaw uban sa Ginoo. Kaya atong hinumduman nga bisan pa man sa kalisod, kung atong iuban ang Ginoo, ato siyang pilion kada adlaw
sa atong kinabuhi. Makaangkon gyud kita og tiunay nga kalinaw og kalipay. Mga igsuon ko ni Kristo og labi na ang atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Kadaghan kayong mga gidala nga mga kabugat silang dughan. Makahimo di ay gihapon kita nga tinugdan sa paglaom og panalangin alang sa uban. Kung si Kristo atong pilion kada adlaw sa atong kinabuhi, kita gayod magmalipayon, kita makaangkon unya sa ganti nga walay katapusan. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga mahen, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, pagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ganat ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga mahan, nga magkagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Gitawag kita ni Jesus nga mahimong sulugoon sa tanang katawhan. Dad-o nato karon ngadto samahan ang atong mga panginahanglan ug ang mga panginahanglan sa atong kalibutan diha sa pag-ingon. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang panigingnan, magtudlo kanato sa maalamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma, ug sa mapaubsanong paglakat uban sa atong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, maghago sa pagpangitag, makiangayong mga paagi sa pagdalag kalinaw, ngadto sa ilang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga gihinginlan ug mga langyaw ug ang tanan nga nangitag trabaho kanunay tagdon uban ang dignidad ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan, makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Nga ang mga nagbangutan mahupay na ug sila nga mihalin makatagamtam sa kalipay o sa kalinaw walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy, pamatia kami. Maluluyong amahen, dungga ang mga pag-ampo nga among gidalangan ha kanimo, uban ang inanak nga pasalig. Tabangi kami sa pagila sa imong kahalangdon, sa ingon alagaran ikaw namo, uban ang mapasalamatong kasing-kasing. Kini among gipanghayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
ako karon nagpakatapos sa pagkikatubang dalang akong kahuyang utang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginawa sa kamot sa tao alat sa ulipon pinagiliya ang Ginoo paganay mo. Lakas o kalan sa kanunay mahalon o sa dayan sa grasya kanunay huwag Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako gangin iyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Gawato ng sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mong kamot. Alam sa pagday, sinalan, walang sa puslanan, sa tigigan santos, O Ginoo, naghalad kami niini mga gasa, aron pagpakita sa mong pagtuog paghigugma. Himuha nga makapahimuot kini kanimo, o mamahimo alang kanamo, napasalamat ni Jesucristo imong anak, nga moyamong Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo. Nausab kanino, Ibayaw ninyo mga kasing-kasing. bayaw mantos sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. ay umatar. Santos nga mahen, Dios nga tunhay magagagahom sa tanan, ang nagmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Sa imawang pulong, pinagi kaniyang gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupas siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagabanhaw. Sa ingon, gitunga niya ang imong pagbuot o gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo, ug busa, uban sa mga anghel, ug mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kadahuman, puno ang langit o yuta sa iyong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kalitasan. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, bikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa kong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isang yaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, siya namatay, siya namatay, si Kristo siya mubalik manhin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang og mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat, sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Jose among obispong tigdumala, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mapagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sayo ka, Panginoon sa langit. Ang kalanon namo sa matatagaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upang sayo kami sa mga sala,
Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo manang himarian, ang gahom mo kang himaya, angkot sa kahamturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Isa kanimo. Ipakita ta ang panaginig sunay, panagdahit. Putero sa Diyos, na nagawakan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kaluoy kami. Putero sa Diyos, na nagawakan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Hatagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Halad mo kanako, lawas mo dugo, kalawat mong ko ikaw, o akong
na po ang tao sa panagway mo. Buhi ka kanunay sa lukang ko, sa kasing-kasing ko. Gugma mo ang maghari, ting kinabuhi sa tanang katauhan, isang iyong kuning kalibutan. Kinabuhi mo, kinabuhi ko, lakon ko ang imong dalan, sundan ko ang imong sugo, kuya't po ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Mag-ampo kita. O Ginoo, giligon mo kami pinagi ni Eucharistia. Padayunang pagtabang kanamo, pinagi sa imong gugma. Imo nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit mo nga mahen, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Aron nitudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungod sa sakit o balatian. Makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug nang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo ng imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon kang Reverend Father Luigi Balinia. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Sa atong choir, Good Samaritan, St. Joseph's Shrine, Mandawi City. Ug sa atong prayer group, Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Ferrer Parish Chapter o Remedios Labangon Chapter. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamang gihatagon ug makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga
nasud sa paghalad ug pagdawat sa ililhon mong lawas ug tubo. Kung akani o Ginoo sa kalagit o gugma mo, ang tanan karon himuat na magsaksi o magsangyaw sa mensahe sa kahaluwasan. Today, more than ever, we witness a world full of people thirsting for more, for truth, beauty, and love. Every heart yearns for Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. He alone can refresh us. He alone can satisfy the deepest longings of our heart. When people discover who God is in their lives, that He holds them in the palm of His hand, it changes everything. As daughters of St. Paul, we journey with humanity, seeking to respond to each person's longings with the invitation of Christ. As media apostles, we spend the whole of our lives sharing the beauty and truth of the gospel with everyone, even the whole world. Join us and dare to make a difference in bringing the love of Jesus to one more person. Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters, sacred vessels,
Mass Wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Pauline's, at the service of gospel and culture. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.